Dapat ya to dai. Wala pa tani sa kay. Gina na ko nga. Ah, sumase. Kumade. Dami na yo. Dami na yo. Dami na yo. Ano sa uy, dami na yo. Dami na. Ano? Sumase. Kumade.
Libre mo na? Yes, guys! Ah, Welcome to my vlog! eh, libre na tayong tita. Libre na tayong tita. Tara na. Tara na, te. Let's go, te. Kasi masura yung nunulog natin. Tara. Aba, kaya mo sponsor guys. Oh. Hindi hapas. Panagabot. Ipamibod ba? Dito ulit, magkanta. Ramen ka ba? Ramen? Ha? Magka ramen? Agad ako doon. Pangit ako doon. Ipangit ko doon. Guys. Ha? Naa. Kompleto ni. Basta si daddy. Oh, bro, ako yung charger sa iPhone. Ay, karang... Dili. Ito ang galing. Bayad ba? Cord ba? Type C. Yes. Garag bike ko eh. Nay bike ko so. Na bike ko na. Ay, mo na lang taxi ah, mo mag-bike. Ha? Dili dito sa picture niyo sa una. Wag ko katuod noon. Ano, wag ko katuod eh. May taxi. Wag ko katuod no. Kana lang ko taxi. Wag ko katuod din. Saan pero ko, dito sabot din tumabot tinulog ko na. Tara na, ayun na, taxi na tanak, ayun na. Tanak, taxi na. Sige na may taxi guys. Sino na, bike mo na, taxi lang gano'n. Paguli, taxi na paguli. Missing ko lang. Sume. Ano na, patry na. Patry na si Mumbai. Sina. Diri ka na ni.
Gamay mga taxi na din kay ko. Dapat katong dako. Siguro eh. Pila man ang kwan, tulo ay gamay no? Dapat katong dako mga kwarta. Gana na balik na. Oh, mana siya? Ay, marag na siya gipangita eh. Nasa gilat. Ha? Di ba oh? Gamay lagi gamay ang kwan. Gamay taxi daw na inas. As kumatrasay. Kasi, ito gitu. Kalau hindi talaga, ito.